Mayong adlaw kanatong tanan, mayong adlaw ipapahulay sa matag usa kanatong tanan o nining adlaw nakasinati nining dapita sa Luzon o pag-ulan tungod sa bagyo. So luyo ana bisan man to debate tas katugnaw hilabi na nining adlaw ipapahulay kumusta ug may buntag kanatong tanan. Nining adlaw ipapahulay mga kaigsunan atong tagaag pagtagad ang katapusang bahin may tungod sa suhito sa Sandilo. Ilabi na nga kini gitagaan usab nako og uluhan o subtopiko nga diin ang katapusan nga bahin sa tong pagahisgutan o mensahe nining adlay papahulay nagahisgot kini og ang protestante ug ang kapapahan naghiusa alang sa paglutos sa katawhan sa Dios. So sa dili kita magapadayon sa tuang paghatag o sa tuang pagatun-an nga diin mo'y dugukan sentro sa itong pagtuon karon kabuntagon nining adlaw ipapahulay akong gihangyo ang matag usa atong iduko ang atong ulo alang sa pag-ampo. Dalaygon sa limbaho ng mga Dios na katasaan sa mga langit nining kabuntagon nining adlaw ipapahulay kami mapasalamaton sa gugma ug kaluoy nga imong gihatag nga ni kanamo. Unas tanan amahan kami mga ikapasayloan sa mga kalapasan. Samtang kami magahimo sa pagtuon sa mga pulong panalangini ug gamita usab ako ng instrumento. Naot ang mga kaigsunan, masabtan nila ang pulong nga mapagatunan. Ang tanang ginasalig ginatugyan, di kanimo gining Hesus among manluluwas ug manlalaban. Nining takna mga kaigsunan atong ipadayon ang atong natun-an nga mga niagi nga din mahitungod sa Sandilo. So karon ani atas katapusang bahin sa paghisgot aning topiko tungod kay nakita gyud nato nga ang propesiya nagapanghitabo na gyud nining kauliang mga kapanaunan ug aron usab kita makabantay hilabi na sa dakong away nga atong ginaapilan nining panahona. So sa to pagpadayon ato usab ablihan ang libro nga diin gisulat sa katauhan ni Uriah Smith nga diin ang Daniel and Revelation. Unsa usab ang iyang ikahatag kanato mahitungod sa gitawag og Sandilo o niining duha ka mapintas nga mananap hilabi na ang gitawag og ang kapapahan o ang protestante nga nasod walay lain ang Amerika. So alang sa to pagsugod atong ablihon igsuon ang kining libro na isulat atong 1897 diin mabasa nato sa Daniel and Revelation page 573 paragraph 1 na matod pa igsuon kung kamo usab adunay libro o pwede usab ninyo i-research kung aduna mo'y polio Ellen G. White makita nato dito ang mga libro sa mga pioneers. Matod pa diri igsuon apan ang usa ka konklusyon mahimong makuha gikan niini nga mga argumento. Ug kana mao ang duha ka sungay nga mananap kinahanglan nga mahimutang sa kasadpang hemisfera o kini nagsimbolo sa Estados Unidos. Padayon ta mga igsoon. Ug kung ang Estados Unidos mao ang gahom nga gitumong sa kini nga simbolo nga nagsulti ingon usa ka dragon sumala sa teksto kini nagsunod nga kini nga gobyerno magbuhat sa dili makatarunganon ug madaog-daogon nga mga balaod batok sa reliyosong propesyon ug buhat sa pipila sa mga sakop niini. So mahitabo igsuon nga kaniadto ang balaod nila nagahisgot nga adunay kagawasan apan karon makita nato nga kini magabuhat sa dili makatarunganon ug madaog-daogon sa malabot nga kapanahunan. Padayon ta igsuon. Dili usab kini imposible nga usa ka panghitabo sama sa makita sa una. Kinahanglan natong hinumduman nga sa katapusang mga adlaw ang kinabag-an sa katawhan sa labing gipaboran nga mga yuta mobalik ngadto sa ubos nga moral. Kita nato nga gisulat niining ato ang usa ka tatay o
o pioneer nga diin usa sa mga nagbarug sa haligi sa tuang iglesia nga diin nakita gyud nabisag sila sa ilahang panahon, nakita nila nga kung mahimong mapadayunon ang kalibutan ug sa kapanahunan aning gitawag nga mananap, makita niya ang kinatibuk-an sa katawhan magaubos gyud, mubalik gyud sa pinakalabing ubos nga gitawag og kinaiya sa pagka immoral igsuon nga kahimta nga gihulagway sa mga kasulatan. So mabasa nato una-una, mabasa nato sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 12, ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 5, ikaduhang Pedro 3:4, Lucas 17:26 ngadto sa 30. Sa Mateo 24:12 igsuon makita nato nga ang unang senyales nga makita nato nining ulahing kapanahunan matud pa ang gugmas kadaghanan magabugnaw. So nakita nato kini sa palibot. Ngani bisag sa tuang iglesia makita nato igsuon nga diin ana ang espiritu sa kadaghanan nagabugnaw na gyud. Mao kana siya ug ang ikaduha igsuon ang ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 3 nga dinagahisgot ko unsa nakangilngig ang mga kinaiya sa umalabot nga kapanahon. Namatod pa dire apan mahibaluan mo kini nga sa katapusang mga adlaw muabot ang mga makalilisang panahon. Kaya ang mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, andakan, palabi-labihon, mapasipad-anon, masukihon sa mga ginikanan. Nakita nato igsuon na unsa ka terrible na karon, usa ka malilisang na ang mga kinayas mga kabataan karon. Dili na gyud nato kini ikalimod pa nga kini ni ana gyud tas katapusang kapanahonan. Dili mapasalamaton, dili balaan, walay gugma nga kiniya, dili malukmay, tigbutang-butang, dili mapugnganon, mapintas, walay gugma sa maayo. Asa pa man nato gahandom pa ba ta, ginuhuna pa ba nato nga layo pa ang kapanahonan, wala pa ni sa tua, naa na gyud. Busa matod pa ni ana gyud og sa atong kapanahonan mahitabo gyud kini nga mga propesiya. Padayon ta igsuon. Sumala usab sa 2 Pedro kapitulo 3:3 ngadto sa 4. Sa hibaluan ninyo una kini nga sa katapusan nga mga adlaw mangabot ang mga mayubiton nga may pagyubit. Unsa man ang ilang buhaton, unsa man nga klase nga pagyubit, nga magasunod silang kaugalingong mga kailidgon nga nagaingon hain na ang saad sa iyang pag-anhi. Daghan na karon nga magasulti nga nangalagad kaniadto apan sila mismo nagayubit na sa ilang natun-an kaniadto, ilang gihuptan kaniadto apan nakita nato nga bisan kadtong mga anak sa mga reformador, mga nagpailang nga mga reformador diha partida sa dapit sa bayugan, adunay daghang mga Seventh-day Adventist nga kaniadto mainiton sa pagpangalagad. Ngani nakita nato ang uban nagapangandam ngadto sa kabukiran apan nakita nato karon sa dihang nag-uswag ang mga katuigan igsuon, ang mga anak sila mismo igsuon nahimong tinglutos o sila mismo nagpatuyang sa kalibutan. So nakita nato nga nagka-immoral, nagkahinay-hinay, nagkawala ang kainiton o kadasigon sa pagpangalagad ni ining panahona. Sila mismo sa ilahang mga binuhatan makita nato nga diin daw murag dili mubalik si Ginoong Hesus o dugay pa mubalik si Ginoong Hesus. Apan mao ba kana ang mensahe kanato nining panahona nga dugay pa mubalik pero dugay pa. Igsuon dili na dugay mubalik ang ato ang Ginoo. Sa pagpadayon, Lucas 17:26 ngadto sa 30 nagasulti nga ang atong kapanahunan sa dihang mausab ang kapanahunan ni Noe o sa Sodoma Gomora dili na gyud dugay mahitabo ang mga propesiya, hilabi na ang ikaduhang pagbalik o kahaigsuon mao ang pagsara sa kaluwasan sa matag usa. So mao kana sumala sa pagtuon ni agi
nga diin pagkasugdan ang pagsara sa kaluwasan sa tanang igsakop o naa sa sulod na pandungan sa Iglesia Adventista del Sétimo Día. So unsay rason igsuon nganong dito sa nasod sa Amerika nagkahinay ang pagka-immorality. Ang iyahang matud pa, ang iyang moral nagkakunhod, nagkaubos tungod igsuon una-una di ay kini sa mga naa sa mga panggamhanan. Atong basahon ang propesiya ang gisulti o gisulat sa ato ang pioneer igsuon. Ang Romano Katolisismo nga nahimong lig-on pinaagi sa pagdayo o sa ilang pag-adto sa Amerika igsoon kay tungod nalagi sila goal nganong kinahanglan nga moadto sila sa Amerika dito sa nasod sa Protestantismo. Matod pa nagpunting siyang malupigon nga mga mata sa Estados Unidos. Atong nakita kung unsa ka malalangon ang kinaiya-aning mga kapapahan nga determinado nga ipailalom kini nga gobyerno sa iyang gahom. So dili gusto nga kining Amerika mahimong gawas nun nga gusto gyud ani katungod mahimo kung kining Amerika mahimong gawas nun usa ka superior nga nasod mahimo lang sila og kining gitawag og sunod-sunod. Dili sila buot ana igsuon. Ang gusto sa usa ka kapapahan nga sila gyud mo'y magpasulabi mahimong labaw ni ining nasura. Ug padayon ta igsuon ang mga boto nagmando ni dinhi ug ang Romanismo nagkontrol sa usa ka dako nga pagboto. So sa ato ang kanhi nga pagtuon sa mga niaging pagtuon gisulod usab sa mga taga Vatican o mga ahente sa kapapahan ang politika igsoon aron nga magunitan nila ang nasod nga Amerika. Nya kini mainampingon nga nagmaniobra sa iyang kaugalingong katuyuan. Ngana tataw ana kakuyaw o katerible ang gibuhat aning unang mananap nga nakita sa pananawon ni Juan. Padayon ta igsoon. Uban sa ingon nga hinagiban diha sa iyang mga kamot. Ang gahom ni ini alang sa dautan halos walay kinutuban. Bantayan nato ang pulong igsoon alang sa daotang halos walay kinatuban. Kay daghan kaayog mga politiko nga walay prinsipyo. Dili nato ikalimod bisan pa sa tuang kaugalingong nasod igsoon nga ubos sa suhol sa ilang nasod. Nagtrabaho dili alang sa kayuhan sa ilang nasod kundi alang sa ilang kaugalingong hakog nga pagpadako. Makita nato igsoon magkalisod magkapait og ang ubang mga katawhan maghimo na lang og pagpakadautan kay nganuman gikan didto sa gitawag og pinaka labaw nga mga opisina igsoon kung kini ang dili makita nga ehemplo ang mga lumulupyo usab magkaubos gyud magkaubos sa prinsipyo ug magkalayo gyud sa prinsipyo sa Dios. Andam nga mutabang sa bisan unsa nga partido sa pagbuhat sa bisan unsa nga laraw bisan unsa pa kadautan kung kana nga partido magpabilin kanila sa katungdanan. Kung ang ilaha nga bahin o labi na igsoon kung siya mayor kung gusto siya magpabilin kung makatabang kini nga partido kaniya bisan pag unsa ka klase nga kadautan mugunit siya og mao kini ang nahitabo sa nasod sa Amerika mga kaigsuonan. Padayon ta ang manluluwas nga nagtagna sa mga panghitabo nga may tabo sa dili pa ang iyang ikaduhang pag-ani nag-ingon kung sa gisulti sa ato ang manluluwas nga mao si Hesus kay adunay mutungha nga mini nga mga Kristo ug mini nga mga manalagna ug magapakita og dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan sa pagkaagi na kun mahimo ilang malimbungan ang mga pinili. 22 milyones igsoon ang membro sa Iglesia Adventista del Sétimo Día apan sumala sa propesiya kung mahimo ilang malimbungan ang mga pinili. Dinhi pag-usab ang mga katingalahan nga gitagna gibuhat alang sa katuyuan sa limbong gagamhanan kaayo
nga kung mahimo pa bisan ang mga pinili malingla kanila. Ingana ka makalilisang kuyaw kung dili ta mahimong mabinantayon tinaagi sa pagtuon ug pinakaimportante sa pag-ampo niining panahon. Busa ang katapusan igsoon nga gisulti o gisulat aning ato ang haligi, usa sa haligi sa atong iglesia. Busa atong gipunting karon ang pagtagad sa hinungdanon kaayo nga mga pangutana unsa ang nagalangkob sa marka sa mapintas nga mananap. So sumala sa ni Bishop Newton sa Dissertations on the Prophecies, tomo 3, page 241 nag-ingon. Unsay gisulti ni Bishop Newton igsoon, nabatasan sa mga karaan alang sa mga sulugoon nga makadawat sa marka sa ilang agalon. Ang unang mapintas nga mananap igsoon, og nga ang sundalo sa ilang general, og katong mga debutado sa bisan unsang partikular nga pagka-Dios, sa partikular nga pagka-Dios nga ilang gipahinungod, kini nga mga marka sagad nga gisilsil sa ilang tuo nga kamot o sa ilang agtang og hilagkuban sa pipila nga hieroglyphic nga karakter o sa ngalan nga gipahayag sa numerical nga ngalan o sa bulgar nga ngalan sa pagkagusto nga impostor. So dili nato na siya ingon nga mas lawom na to nga pagtagad tungod kay lain na usab na siya nga topiko igsoon atong masayran nga sa tuang pagtuon isip nga Adventista natun-an usab nato ang gitawag og vicar filidi. So mao kana akong atong ipadayon ang pagbasa sa Revelation chapter 15 ngadto sa 18 igsoon, mao kadto kung unsang klase ang marka sa mapintas nga mananap. Alang sa atong pagpadayon mga kaigsuonan, atong tagaag pagtagad usab, ang sulat sa atong propeta mahitungod sa umalabot nga krisis niining atong giatubang nga mao ang sandilo igsoon. Unsa usab ang iyahang pahimangno nga diin pahibalo kanato sa umalabot nga kapanahonan. Ang ato ang nakasentro ani nga libro nga atong tun-an, walay lain ang libro nga Last Days Events igsoon. Ang katapusang mga pahitabo sa mga adlaw igsoon mao kini ato ang referensya sa tuang pagtuon. So kung aduna mo ay Last Day Events igsoon, kini siya unang mabasa sa page 144 paragraph 1 mga kaigsuonan. So ang subtopiko kini siya giuluhan ni siya og ang katapusan sa reliyoso nga mga dapit nga gitawag sa kagawasan sa Estados Unidos. Matod pa igsuon, paragraph 1, page 144. Ang balaod sa Dios pinaagis kabubuton ni Satanas mahimong walay pulos. Nagpasabot sa umalabot mahimong walay pulos kining balaod sa Dios. Sa ato ang atong yuta sa gipasigarbo nga kagawasan ang kagawasan sa reliyon matapos. Matod pa sa propeta tungod kay siya usa ka lumulupyo sa Amerika, mahitabo gyud daw kuno nga wala nay kagawasan. Ang kompetisyon paghahukman sa pangutana sa igpapahulay nga makapasamok sa tibuok kalibutan. Dili lang sa Amerika, kundi sa kinatibuk-an nga kalibutan igsoon ang kasamok. Pag mahitabo nga ang balaod sa Dios pinagis kabubuton ni Satanas, iyang buhaton nga dili na mahimong o wala nay pulos mga kaigsunan. Og sa dakong krisis, matod pa sa paragraph to, og sa dakong krisis ang nagpaabot sa katawhan sa Dios, 70 Adventist, sa dili madugay ang atong nasod musulay sa pagpatuman sa tanang pagsaulog sa unang adlaw sa semana isip sa gradong adlaw. Mana nga aduna karoy daghang mulagtaw ta sa Facebook video, daghan na karon gyud nga nagpamatuod nga ang ilahang sekta mao gyud tinuod tungod kay si Kristo mao gyud nag-ilis gikan sa pagkasulimni sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo igsoon. Ug matod pa sa pagbuhat niini sila dili magduwa sa pagpugos sa mga tawo, batok sa tingog sa ilang kaugalingong tanlag sa pagbantay sa adlaw nga ang nasud pahayag nga mao ang igpapahulay. Direkta nga gisulti igsoon nakita sa pananahon nga sa umalabot na kapanahonan
mahimo gyud dakong away ang adlaw kung unsak adlaw gyud ang tinuod nga adlaw papawala. Hinumdumi pagabuhaton ni Satanas ang tanan, nabisan pa ang mga pinili malingla sa malabot nga kapanahonan. Matod pa diri igsoon sa paragraph 3, ang mga Seventh-day Adventists makig-away sa gubat sa ikapitong adlaw nga igpapahulay unsang klaseng gubat. Gamit ba ta og mga armas dili igsoon. Kung pwede, naa ka nato pero ayaw unta ng debate. Pero ang Dios magapahayag ang unsang klaseng pakig-away igsoon. O panagbangi siguro maayong terminology atong gamiton. Pamulong ang mga awtoridad sa Estados Unidos o sa ubang mga nasod mubangon sa ilang garbo o gahom o muhimo og mga balaod sa pagpugong sa kagawasan sa reliyon. Tungod kay ang First Amendment adunay kagawasan sa reliyon igsoon, ang ubang mga nasod usab muapil na sila para kining First Amendment igsoon mawala ang iyahang gitawag og gahom na kaya gyud nila pulpugon kini nga gitawag og balaod sa Amerika. Padayon ta, ang mga protestante sa Estados Unidos mao'y mag-una sa pagbakyaw sa ilang mga kamot, tabok sa bungaw aron sa pagkupot sa kamot sa espertismo. Sila gyud mismo may manguna. Makaabot sila sa bungaw aron magkupot sa kamot sa gahom sa Roma. Mao na igsoon nga mabalik na usab ang pagpanglutos. Sa karon dili ang Roma ang mangusog, kundili ang protestantismo nga nasod nga mao ang Amerika. Ug ubos sa impluwensya nining tulo ka pilo nga panaghiusa. Tiaw mo na. Unsa nga pulo nga gigamit sa tong propeta? Tulo ka pilo nga panaghiusa. So kuyaw kaayo igsoon. Kini nga nasod musunod sa mga lakang sa Roma sa pagyatak sa mga katungod sa tanlak. Imbes nga nagsugod siya, kini nga nasod, protestantismo, ang Amerika, nagsugod sa usa ka badyong, usa ka batanon, apan kini, mahimo na noon siyang kalaban, nagayatak, o siya mismo usab, nagapasipala dito sa mga langit nung mga binuhat. Matod pa padayon ta igsoon, gisupak sa simbahan o estado ang katawhan sa Dios. So sa pagsupak igsoon, niya ang padayon sa tong pagtuon. Ang tanan nga dili muyukbo sa mando sa nasudnong mga konseho o mutuman sa nasudnong mga balaod sa pagbayaw sa ipapahulay nga gitukod sa tao sa sala. Ngadto sa pagsalikway sa balang adlaw sa Dios, mobati dili sa madawdaugon nga gahom sa papa, kundili sa protestante nga kalibutan. Bantay igsoon. Akong usbon sa pagbasa. Ang tanan nga dili mo yukbo sa mando sa nasudnong mga konseho ug motuman sa nasudnong mga balaod sa pagbayaw sa ipapahulay nga gitukod sa tao sa sala mao ang adlawng Domingo. Kinsa ang tao sa sala? Papa. Ngadto sa pagsalikway sa balang adlaw sa Dios, mobati dili sa madawdaugon nga gahom sa papa, kundili sa protestante nga kalibutan ang larawan sa mananap. Sila ang mangusog igsoon. Lingkod-lingkod na lang siguro gyud ni. Ang mga kapapahan apan malipayon sila nga pagalutuson gyud ang tinuod nga Adventista igsoon sa malabot nga kapanahonan. Unsa pa? Kadtong mga reliyoso nga mga lawas nga magdumili sa pagpatalinghog sa mga mensahe sa Dios sa pagpasidaan mailalum sa kusganon nga limbong ug makigiusa sa sibil nga gahom sa paglutos sa mga balaan. Ang protestante nga mga iglesia makigiusa sa gahom sa papa diha sa paglutos sa mga tao nga nagabantay sa sugo sa Dios. Kung piki lang ta nga pagka-Adventista, pwede gyud igsoon. Apan ang mag-una nga numero 1 gyud igsoon nga maoy tiglutos sa umalabot nga kapanahonan, kining mga nag-angkon usab nga mga protestantismo, sila ang mahimong muapil gyud sa kadaghanan sa tiglutos mga kaigsuonan. Padayon ta, page 145, paragraph 3, sa Last Days Events,
Kining sama sa nating karnero, ang Amerika, gagahom nakigiusa sa dragon sa pagpakigubat ni adtong nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagbaton sa pagkamatuod ni Hesukristo. Duha, sumala sa atong natun-an, adunay duha ka prinsipyo nga mailhan ta nga tinuod nga iglesia. Adunay sugo sa Dios ug nagabaton sa pagmatuod ni Hesukristo. Nang hinaot ko igsuon nga usag yun ta makita ang tinuod dili lang sa pangalan nga pagka-Adventista kundi yun sa duha ka prinsipyo. So ang iglesia naghangyo sa kusgan nga bukton sa gahom Sebel ug nini nga buhat ang mga papa ug mga protestante nagkahiusa. Mao na ni igsuon atong nakita nga diin ang bag-ong kapapahan na ni Iles igsuon walay kalainan usab sa mga niaging kapapahan igsuon nakita nato nga adunay asosasyon na karon o panagkaiusa si kinatibuk ang sikta sa kalibutan. Ngani sumala sa report igsuon matud pa dire building bridges between religions. Pope Leo XIV met with representatives of other Christian churches and religions on the day after his inauguration. Nanginaot ko, wala diri ang ato ang sekta. Wala diri ang ato ang mga opisyalis ng mga Seventh-day Adventist nga nakigduyog sa panagiusa aning mga grupo sa reliyon igsuon. The witness of fraternity between Christians and the faithful of other religious tradition shown through effective gestures will help build a more peaceful world. Kini nga mga grupo igsuon gipanguluhan sa Roman Catholic, aduna sila dakong tema, Save the Mother Earth. Apan ang propesiya sa Biblia, mahitabo gyud igsuon nga dili na gyud maluwas ang kalibutan kay nganuman tungod sa pagkadakutan mahimugso gyud og mahitabo gyud ang paghukom nga kining paghukom mao ang pagwala sa gahom sa balaang espiritu nga diin wala nagikaluoy og ang yawa mo kontrol ra gyud sa umalabot nga kapanahonan. Padayon ta igsuon. Ani ang dugang pagpahinumdom kanatong tanan. Sa libro gyapon sa Last Days Events sa dili pa kita matapos. Matag yuta pagsuporta maputol. Sa panahon sa Sandilo igsuon mahitabo gyud nga matag suporta igsuon hilabi na nga ako o bisag kinsa sa kanato nga diin unsang klaseng suporta unsang panarbaho nga naa kanato dira sa kasyudaran o kaha mga mahal nato sa kinabuhi gahatag og suporta kanato sa panahon sa Sandilo kini siya maputol. Sumala sa Last Days Events page 148 paragraph 2 ang gitigom nga bahandi sa dili madugay mahimong walay bili. Dili gyud maayo igsoon magtigom ta og daghang kayutaan, daghang kwarta kay nganuman kung ikaw nangandoy sa pagsunod kag Kristo, kanang napundar nimo o naipon igsoon mahimo daing walay bili. Kung nangandoy ta nga masilyuhan sa silyo sa Dios. Sa diha nga ang sugo mugula sa walay bisan kinsa nga mupalit o magbaligya, gawas nga sila adunay markas sa mananap. Daghan kaayo nga mga paagi walay kapuslanan. Ang Dios nagtawag kanato karon matud pa sa pagbuhat sa tanang kutob sa atong mahimo sa pagpadala sa pasidaan ngadto sa kalibutan. Mao na ang inyong usa ka igsuon, inyong ubos nga higala igsuon naningkamot uban sa tabang sa Ginoo nga untana nga nasabtan usab namo kini mapaabot kaninyo. Niya ako sa Luzon karon, wala ko kabalo makabalik pa ba ko sa Mindanao. Wala ta kabalos kapanahunan. Kung mag-exist pa bata sa mga sunod nga mga adlaw. Apan igsuon ang hinaot ko nga ikaw karon nga gipasahan nako. Ikaw usab makaandam ni ining katapusang kapanahunan. Sa katapusan nga dakong away sumala sa page paragraph 4 sa Last Days Events 148 padayon lang gyapon igsoon sa katapusan nga dakong away sa panagbangi ni Satanas niadtong mga maunungon sa Dios makaplagan sa matag yutan-on nga suporta nga maputol cut off igsoon
Tungod kay sila nagdumili sa paglapas sa iyang balaod, sa pagsunod sa yutan-on nga mga gahom, sila gidid-an sa pagpalit ug pagbaligya. Mao ni ang katapusan igsuon nga mahitabo. Nga kung imog yung gunitan ang prinsipyo sa Dios, kung mobarog yung ka isip nga tinuod nga Adventista, cut off tanan. Dapat karon pa lang imo nang giandam ang imong nahuna nga dili gyud ka magsalig sa mga butang aning kalibutan na tungod kay mas imong gisaligan ang umalabot nga butang nga diin gisaad sa Dios sa matag usa kanatong tanan. Padayon ta igsoon. Miingon si Satanas, tungod sa kahadlok nga mawad-an sa pagkaon ug sapot, bantayi igsuon, posibilidad mo baliktad ta, isip nga Adventista, tungod sa kahadlok ug wala ta naandam karon, matud pa sa pulong ni Satanas, tungod sa kahadlok nga mawad-an sa pagkaon ug sapot, sila moduyog sa kalibutan sa paglapas sa balaod sa Dios. Ang yuta mahimong bug-os nga ilalom sa akong dominyo. Tungod kay wala ta naanad igsuon sa pagsakripisyo na ngandoy ta og hayahay lamang igsuon. Moabot sa panahon di ay tungod sa crisis nga wala nato damha ug wala nato tagaig pagtagad niining panahona nga aduna day kalisod nga umalabot, posibilidad pagkaon og ang ikaduha sapot igsuon, posibilidad nga mobaliktad ang atong prinsipyo mga kaigsuonan. Og sumala sa propesiya, daghan usab ang pagkapatyon. Ang labing maayo nga butang alang kanato, mao ang pagpakigsuod sa Dios ug kung gusto niya nga kita mahimong mga martir tungod sa kamatuoran, tungod sa imong pagbarog, kini mahimong paagi sa pagdala sa daghan pa ngadto sa kamatuoran. Pagkanindot igsuon. Ako nangandoy jud ko. Untana uban sa tabang sa Ginoo nga usa untana ko ani igsuon. Usa untana ko sa pagalutoson. Mao gyud na ang akong ginampo apan matag adlaw ginasulayan ta. Ang atong kinaiya matag adlaw maoy magatudlo kung unsa ta o asa ta sa umalabot nga kapanahonan. Sa inyo panag-iusa sa panimalay, sa inyo pagali mag-asawa, di na ba ka masuko? Di na ba mo init ang imong espiritu? Di na ba ka yaw-yawan? Mao na usa sa mga battle o gera sa magtiayon o diha sulod sa panimalay. Ang yawa kanunay gasamok-samok kanato aron lang gyud kinatong kinaiya dili maugban apan ang Dios nagahatag kanato og saad. Matod pa sa pagpadayon igsuon last days events 150 paragraph 2. Adunay usa ka paglaom sa atong atubangan sa usa ka padayon nga pakigbisog igsuon karon sa risgo sa pagkabilanggo, pagkawala sa kabutangan ug bisan sa kinabuhi sa iyang kaugalingon sa pagpanalipod sa balaod sa Dios. Ang mga tao gikinahanglan sa paghatag ug pagkamasinugtanon ngadto sa tawhanong mga sugo sa paglapas sa Dios ng balaod kadtong mga matinud-anon sa Dios hulgaon sa wayon pagadid-an. Kung wala tanaan na digsuon basig dili gyud nato makaya ang kalisod sa umalabot nga kapanahonan. Hulgaon sa wayon pagadid-an. Sila pagbudhian sa mga gidikanan ug mga igsuon ug mga kabanayan ug mga higala bisan hangtod sa kamatayon. Bisag pareha ta og pagtulun-an karon. Bisan pa og igsuon ta ka, bisan pag ako ta kang igagaw kung dili gyud ta pareha og prinsipyo, bisag pareha pa ta nga Adventista, posibilidad igsuon nga pwedeng ako, pwedeng ikaw ang mahimong maglulutos sa umalabot nga kapanahonan tungod lang sa prinsipyong atong gipangkoptan karon. Unsa ang pagbarog nga lig-on ubos sa paglutos? Unsa ang pagbarog igsoon? Niya ang tubag. Maranatha 197 1889 sa last days events Japon igsoon 150 paragraph 6 atong makita nga kinahanglan natong buhian ang tanang mga kamot gawas sa kamot ni Hesukristo. Buhian nato. Apan ang kamot ni Kristo ayaw gid buhi igsoon. Ang mga higala mapamatud-an nga maluibon og mabudhi kanato, mubudhi kanato tinuod.
Ang mga paryente nga nalimbungan sa kaaway, magunahuna nga sila nag-alagad sa Dios sa pagsupak kanato o naningkamot pag-ayo sa pagdala kanato ngadto sa malisud nga mga dapit nga naglaom nga kita mulimud sa atong pagtuo. Pwedeng mo ingon nga, Brother Tony, sayop gyud ka. O ka ang imong mga paryente. Mabot sa panahon igsoon nga sayop gyud na imong baruganan. O ka ako ang musulti ninyo nga sayop na inyong baruganan. Apan mahimo kitang musalig sa atong kamot diha sa kamot ni Kristo taliwalas kangit-ngit ug katalagman. Hinumduman nato gamay ra ang mukupot sa kamatuoran sa umalabot nga kapanahonan. Dili milyones igsuon, gamay lang igsuon. Sa pagpadayon, ang bugtong paagi diin ang mga tao makahimo sa pagbarog nga malig-on sa panagbangi, maong paggamot ug pagpasukad kang Kristo igsoon. Sila kinahanglan nga makadawat sa kamatuoran, ingon nga kini anaa kang Hesus. Magbasa gyud tag Biblia igsoon og spirit of prophecy. O kini mao lamang ang kamatuoran gipresentar sa ingon nga kini makatubag sa mga panginahanglan sa kalag. Ang pagwali ni Kristo nga gilansang sa krus, unsa di ay ang tema sa diha nga gilansang si Kristo. Mao ang pagsakripisyo. Self-denial and self-sacrifice. Pagwala ni kanato igsuon, dili gyud ta andam sa ting lutos sa umalabot nga kapanahonan. Si Kristo nga atong pagkamatarong, mao magatagbaw sa kagutom sa kalag. Amen. Kung atong makuha ang interes sa mga tao nining dako nga sentro nga kamaturan, ang hugot nga pagtuo ug paglaom ug kaisog moabot sa kasing-kasing. Praise God, igsoon. Ato ning pangayoon sa Ginoo. Ikaw ug ako makahimo gyud sa pagsukol niining panahona. Ang kasakitan nagputli sa katawhan sa Dios. Andam ba ta? Muagi og kasakitan igsoon, kini di ay mao di ay ni ang mahimong pangabli pultahan nga atong maangkon ang pagkaputli sama sa kinaiya sa tuang Ginoong Hesus. Niya igsuon ang mensahe, mga katapusang mensahe alang kanato niining adlaw ipapahulay niining adlaw. Sa dili madugay adunay kasamok sa tibuok kalibutan. Dili nato na ikalimot. Mo na nga kung Adventista ta igsoon, di gyud ta dapat mangandoy og hayahay. Kay nganuman ato yung angkonon nga aduna gyud kasamok sa umalabot nga kapanahonan. Kini nahimo nga ang tanan nga pagpangita sa pag-ila sa Dios. Wala kitay panahong pagalanganon. O sayangon igsuon. Dapat wala gyud. Karon ang panahon nga tinuod nga pagpangalagad nining panahon na igsoon. Padayon ta. Ang gugma sa Dios alang sa iglesia walay kinatuban. Praise God igsoon. Ang iyang pag-atiman sa iyang kabilin walay hunong. Wala siya mag-anto sa kasakit nga moabot sa iglesia apan ang ingon nga kinanglanon alang sa iyang pagputli sa iyang karon ug walay katapusan nga kaayuhan. Iyang putlion ang iyang iglesia sama sa iyang pagputli sa templo sa sinugdan o pagtapos sa iyang pangalagad diha sa yuta. Kadtong andam magpaputli igsoon. Hinumdumi ang iglesia igsoon asa ang duha ug tulo nagahisgot sa iyang pulong mao kana ang iyang iglesia igsoon. Ang tanan nga iyang gipadala sa iglesia diha sa pagsulay ug kalisdanan moabot aron ang iyang katawhan makabaton og mas lahom nga pagka-Diosnon ug dugang kusog sa pagdala sa mga kadaugan sa cross ngadto sa tanang bahin sa kalibutan. Mahitabo igsoon nga magkatag-katag ang sakop sa Iglesia Adventista del Sétimo Día. Kadtong parehag espiritu, parehag kinaya nga sama kang Kristo, mahitabo igsoon sila ang maghiusa. Apan kadto pong Adventista nga din wala gyud na bansay ang kinaiya, wala na isama sa kinaya ni Kristo, mahimong maglulutos sa umalabot nga kapanahonan. Ang mga kasakit katapusan igsoon, mga cross, mga pagtintal, kalisdanan ug ang atong nagkalanlain nga mga pagsulay mao'y mga magbubuhat sa Dios sa pagpahingpit kanato, pagkanindot di ay. Ini di ay kanindot igsuon. Kung ma-immune lang ta, namura ba og bisag na atay mga pagsulay, mungisi na lang ta, mura kanindot ba paminaw no, pero usahay gyud
kadungog ra gali kag istorya mura na rin kag mag-alboruto pod. Mao na atong pagkatawhanon na kinahanglan gyud atong daugon igsoon. Mga kasakit, mga cross, mga pagpintal, kalisdanan ug ang atong nagkanalain nga mga pagsulay mao'y mga magbubuhat sa Dios sa pagpahimpit kanato, sa pagbalaan kanato ug sa paghulma kanato alang sa langit nung sawag igsoon na kita maandam. Pagkanindot kaayo sa panaan. Nang hinaut ko mga kaigsoon nga ang matag usa kanato makahimo gyud sa pagpangandam. Atong tun-an ang propesiya. Apan sa dili pa kita matapos igsoon, tuguti ako sa pagbasa sa balaang kasulatan nga makita sa pinadayag 1 o 3. Usa sa mga pinaka-paborito nako nga teksto nga gusto nako i-share ninyo mga kaigsoon. Pinadayag kapitulo 1 versikulo 3. Sa Tagalog igsoon kay wala ko'y binisaya dinhi. Mapalad ang bumabasa at nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay nga nangasusulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. Bulahan igsoon ang magatuon, magabasa, magapatalingog sa pulong sa Dios kay sumala sa nabasa igsoon kay ang panahon haduol na. Ug kasiguruhan ng atong mga gipangtun-an mahitabo gyud kini tungod gihatag kini sa balaang espiritu ug gisulat sa atong propeta. Nang hinaot ko nga kitang tanan karon nga mga nag-angkong mga Adventista del Septimo Dia aduna magyutay tagsa-tagsa nga mga kaluyahon, tagsa-tagsa nga mga negatibo nga kinaiya apan nining panahon na igsoon atong iampo sa Ginoo nga ang matag usa kanato makapangandam yun, malabhan ang mga sinina nato nga hugaw na unta atong pangalipuon nga ang kupo unta sa pagkamatarong ni Kristo mo igasulob sa matag usa kanato. Sa dili pa ta magtapos igsoon, akong gihangyo ang tanan kung makahimo mo sa pagluhod, mangluhod ta alang sa tong pagampo. Magampo ta mga kaigsoon. Dalaygon sa libahaw ng mga Dios na sikatasan sa mga kalangitan nini mga taknaan ning orasan nini adlay papahulay. Kami mapasalamaton sa imo dakong gugma ug kaluoy nga ni kanamo. Salamat usab sa tema nga among natunan. Kami nagahangyo sa pinasahi nini mga panahon na. Tabangi kami amahan. Nga sa umalabot nga kalisod, sa umalabot nga krisis nga diin mao ang sandilo makahimo gyud mi sa pagsukakod ug nining panahon na makahimo mi sa pagpanglaba sa muang mga sinina. Kami nagahangyo, amo ikaw gihangyo amahan. Tabangi mi kung unsaon nga mahimo ming mahigugmaon nga na kanimo, tinud-anay nga nahigugma nga na kanimo aron kami magapangalagad ug padayon hangtod sa walay katapusan ug makahimo bis pagbarog sa umalabot nga kapanahonan nga krisis amahan. Panalangin niyang mga kaigsuunan, tabangi sila sa ilausab nga pagpadayon. Tabangi sila nga mahimong mapadayunon sa pagtuon, pagtuki sa mga pulong nining panahon na ug magatuman nining tanan kay ang panahon haduol na. Salamat sa pagdungog, salamat usab sa kapasayloan sa mga sala. Ang tanan among ginasalig ditugyan, diya kanimo gining Hesus among manluwas ug manlalaban. Amen. Nanginaot ko mga kaigsunan, mao kini ang atoang pagtuon ug hinaot nga kitang tanan magdungan sa pagtubo o mainiton sa pagpangalagad nining panahon na. Makausap pa, malipayong adlaw ipapahulay ang Dios magapanalangin kanatong tanan.